Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Disyembre 19, 2025, Biyernes, third week of Advent. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto sa 25, nagsugid bahin sa pagpahibalo sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag nga nagkanayon. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at ubangan sa Dios sumala sa bahin sa pag-alagad. Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya o nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli siya Juan. Gingnan ni Zacarias ang anghel, unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong diingon. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog at tubangan sa Dios nga mao'y nagpadala kanako aron pagsulti o pagsugilon kanimo ni ining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayud sa hustong panahon. Tungod ni ini, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Pamalandong, sa pag-atubang ni Zacarias sa misteryoso o dili masabtan nga pamaagi sa Dios, wala siya mahibalo kung unsaon pagdawat ang balaanon nga pagpangilabot sa Dios sa kinabuhi nila sa iyang asawa. Ang tubag ni Zacarias si sinugo sa Ginoo nga si anghel Gabriel, usa ka pagduha-duha nga naamang siya nga nakapahilom kaniya. Abi ni Zacarias, lig-una ang iyang pagtuo. Apan naluya ang iyang pagtuo. Wala makaya sa iyang hunahuna ang nahitabo. Ang Ginoo muhikap sa atong kinabuhi sa misteryoso kaayo nga mga pamaagi, sa mga pamaagi nga makapahilom kanato. Maglisod kita sa paglitok sa atong kasinatian. Ang kahilom, kasagaran, mauray atong ikabalo sa Ginoo nga naghikap sa atong kinabuhi sa misteryoso nga paagi. Aduna kita'y kinaiya susama ni Zacarias. Usahay, maglisod kita sa pagtuo sa maayong balita. Tingali, tungod kay naanad data nga makadungog sa dili maayo nga mga balita. In particular, usahay, maglisod kita sa pagtuo sa maayong balita nga nagagikan sa Dios nga rika nato. O mahimo kitang mutuo sa maayong balita gikan sa Dios sa kinatibuk-ang paagi. Apan, dili isip maayong balita nga gitumong kanimo kanako mismo. Ang dimension sa maayong balita sa Dios nga atong gisaulog niining panahon sa tuig, mao nga ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, nahimong Dios uban kanato. Ang Emmanuel, pinaagi sa anak ni Maria nga si Jesus. Kini ang maayong balita sa Dios nga gitumong kanato isip usa ka katawhan o gitumong usab kanato isip mga individual. Ang Dios uban kanato diha kang Kristo. Og si Kristo anaa sa atong kiliran, sa atong luyo, sa atong atubangan, sa atong ibabaw, o sa atong ilalom.
Kini ang maayong balita nga kita magmaya niining mga adlaw. Sama kang Zacarias, mahimo kitang magkalisod sa pagpamati sa unsay gisulti kanato o katingad-an ng paminawon, magkalisod ta sa pagpamati sa maayong balita nga giproklamar sa Ginoo kanato. Mahimong mapakyas kita sa tinuod nga pagpamati sa ebanghelyo, ang maayong balita nga gihigugma kita pag-ayo sa Dios nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak alang kanato. Kung tinuod natong nadungog ka ng apulong sa Ginoo, kana nga pulong sa gugma, ug tugutan nato nga motuhok, musink in sa atong kasing-kasing, nan makaapekto kini sa paagi sa atong isulti o sa unsaon nato kini sa pagsulti. Ang kakuwang sa pagpaminaw mahimong muresulta sa kakuwang sa pagsulti. Ang pagpamati mao'y una ug mas importante kaysa pagsulti. Gitawag kitang tanan nga abli sa atong kaugalingon sa paagi sa Dios ug dili ta mohatag og limit kaniya kamahimo kining babag sa iyang pagbuhat sa iyang katuyuan nganhi kanato. Si Zacarias nakakaton nga ang pagtuo dili lang pagtuo sa butang nga imposibleng mahitabo. Apan, apil na ang dili pagkahadlok kung kini muabot na. Si San Agustin nagkanayon, ang pagtuo mao ang pagsalig sa butang nga dili makita, ug ang ganti niini nga pagtuo mao ang pagtan-aw mismo sa imong gituuhan. Ug nianay higayuna makadawat na kita sa bisan unsa nga itanyag sa Dios. Sa panahon sa Advento, mangayo kita sa grasya sa Dios aron mabuksan ang atong mga huna-huna ug kasing-kasing nga maoy paagi aron mas makat-on kita sa pagtuo. Mamawala ang atong pagduha-duha sa gahom sa Dios ug nga magpabiling kitang matinad-anon kaniya. Magampo kita na maabli ang atong mga kaugalingon samtang nagkaduol ang pista sa Pasko aron madungog ug madawat ang balita sa dako nga kalipay nga gidala ni Anghel Gabriel ngadto kang Zacarias. Og sa katapusan, igsuon sa ebanghelyo karong buntaga, unsa ang pagtulun-an, leksyon nga imong nakuha ug nakatunan nga himuon nimong sumbanan sa kabag-uhan sa kaugalingon, himsog ug mas laom nga pagtuo sa Ginoo. Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.